words ug more than 3 million views na ang duet sa real-life couple nga sila si Asia's Limitless star, Julian San Jose ug si Raver Cruz. Sa post ni Raver Cruz sa social media niadtong Oktubre 19, dayag ang ilang on-screen chemistry nilang duha. Butang nga nakapakilig sa mga Juliverse fans. Samtang sa nag-aksyon nga mga eksena sa maging sino ka man, gisung sa kaaway ang balay sa inahan ni Monique, human nga makitaan si Carding sa kaaway. Ug samtang nahitabo ang pinusilay, naigo sa mga bala si Carding. Unsa kaha ang kapalaran ni Carding? Mamatay baka siya o mabuhi? Kana, ugban pa atangi sa maging sino ka man paghuman sa 24 oras. Good news mga Barda fans! Mahimo na kamo makadaog og 5,000 pesos hangtod sa 10,000 pesos sa inyong pagtanaw sa hashtag maging sino ka man GMA sa TV. Huwata lang ninyo ang signal aron nga kamo maka-wave. Busa, apil na sa Wave More, Win More Season 2 promo. Alang sa dugang detalye, bisitaha ang www.gmanetwork.com/wave.